Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Huwag tayo mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 25 na. Buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutaran karon nga buntaga mga higala. Nahimo ng usa ka severe tropical storm ang bagyo nga si Imong. Nikusog pa kini sa samtang nag-irog sa habagatang kasadpan ibabaw sa kadagatan sa Ilocos Region. Straight to the point. Ang tropical cyclone wind signal number 3 giisa karon sa northern portion na didto mahigala sa Pangasinan o western portion sa La Union. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, kinito aran ni dito sa may Luzon area pero magbabinantayon ta mga kaygalaan ha kay porbida. Delikado kayo mga kaygalaan ang atong mga pagbaha, mga pag-uwan-uwan nga atong masinati. Dinhi sa ato labi pa ang atong mga kalangitan karon medyo landong-landong mga higala. Bantayanan kayo bisa dili ta maigo sa bagyo, mapasalamaton ta mga kaigsunan pero igo ta sa mga pag-uwan-uwan o mga pagbaha. O nang kanunay lang kita nga careful o kanunay mong pagmonitor sa DYHP o IFM para mo ang ihatag namo ninyo no ang mga updates labot mga higala sa kahimtang sa panahon. Straight to the point. Sa Pikas Bahin Transportation Secretary Vince Dizon nisusi kagahapon sa Kalambuan sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Target sa DOTR nga himuon na sa buwan sa Septembre ang test run sa package 1 sa BRT nga nigasto og dulan sa usa ka bilyon ka pesos alang sa 2.38 kilometers nga ruta gikan sa South Bus Terminal paingon sa Kapitolyo. Straight to the point. Subay ninis Governor Pamela Baricuatro uyon sa tinguha nga butangan og balik og istruktura alang sa CBRT at ubangan nga bahin sa Kapitolyo. Straight to the point. Bago namang gobernador sa butangan na ibalik mga kaygalaan bida. Mura gito mga kaigsuunan tong BRT terminal o kanabitang gidimulish may galan na dugmok kini taon diha moto may galang kinaiya adtong Osaka to ana. Ni pahuway na mahigala dito sa Oak Ridge ha. Ang kanhi gobernador sa Subo nga si Gwen Garcia pagkagrabiha. Muna bitag bata ba nga wa makauyon sa enduaan niya nagwala gusto niyang gubuon indekin. Moto'y nakabatig batasan ato niya. O katong niyang pagkabatig batasan mo'y nakapildi niya. Mo'y pinakadakong faktor sa iyang kapildihan. Nasagol ang mga factors but kadto usagil mga kaygalaan kay ang mga tao nagtan-aw man ang sa maning klasiha wa na maging makabadlong niya. Mo na akong giingon og usik ang kwarta bas mga tao. Usik ang kwarta sa gobyerno laliman kag mga more or less 30 million og gasto adto. Pagsugod pa lang unta, klaro na mga kaygalaan nagod siya. Buntag og hapon mo report sa Kapitolyo nakasabot ko sa naay tuko din ha mga kaygalaan og terminal. Siya naman wa niya badlo nga pagsugod pa lang nga wa pa untay gasto. Nya pagkahuman sa ding nahuman na usa pa gipaguba mga kaigsunan unsang klasiha Straight to the point. Tuo mo gito siya mahigala ba nga bisag unsay pa iyang buhaton wa na gyud makapildi niya. Kay ang katapusang political figure mahigala sugbo mga Durano nga gikabangga sa mga Garcia wa magsilbi. Ibang kag Ace Durano gilubong mga sukid di paminaw atong panahon nga sila mo oy binanggaay pagka-gobernador. Kanya kanay pahinuon may gilas Pamela Baricuatro so kumpiyansa siya mga sukid di paminaw. Straight to the point. Ang huyo ato mo'y nagkalingkod sa Kapitolyo.
sa pikas bahin mga kaigalaan, atong tagagpagtagad kay matod pa ni Bari 4 o kisang ibalik na kana. Dili na mga dagkong dahon-dahon ang ibutang sa atop, no? Ang ibutang kung dili adunay mga bag-ong design nga ipahaom sa hulagway og disenyo sa Kapitolyo. Straight to the point. Samtang nitambong subsidison sa paglusad sa libreng sakay program pinagi sa modern jeep nga dunay ruta nga 01K o biyahe gikan sa terminal sa Park Mall, Mandawi painguna sa Aurelio o pabalik. Straight to the point. Samtang sa laing nga mga balita ni ana naaligri na ni mga kagalaan. Inspired mga kaigsunan sa bag-o lang na humang away ni Manny Pacquiao o ni Mario Barrios sa welterweight division dito mga higala sa Las Vegas, Nevada. Karon hapon tayo itong version sa Pilipinas. Kay matod pa mahigala gidawat na, gidawat na mahigala ni General Nicolas Torre. Ngilngig ni mag-away ron. Torre versus Duterte. Sinumbagay, binukbukay. Matod pa mga kaigsunan, Torre versus Duterte, charity boxing match kuno kini. Posibleng mahitabo. Human si PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Kining maong police, PNP Chief, mga higalan ni dawat sa hagit ni Davao City Acting Mayor Basti Duterte nga magsumbagay sila. Apan nisugyot si Torre nga mas maayong charity boxing match na lang. Ang ilang himuon sod sa 12 rounds of boxing. Og ang makuha ni ini mahigala nga premyo ihinabang sa mga nabiktima sa bagyo. Magka-aligri ka de mga kaigsuuna, no? Ato lang ning bantayanan ha, og unsa ba ni madayon ba ni dili nya atong bantayanan basig mo deklarar ang mga referee mga kaigalag majority draw. Atong tagapagtagad karon may gala majority draw ni. Samtang sa pikas bahin DILG Secretary John Vic Remulla nangayo nagpasaylo. Mayo ra gyud itaon. Nangayog pasaylo sa mga wa nakauyon sa iyang abangers nga pahibaw pagsuspenso sa klase ug trabaho sa mga buhatan sa gobyerno. Straight to the point. Abangers pa si John Vic. Sa pikas bahin ang atong pagpadayon sa paghisgot kini si Trump mga higala believe ko sa pagkamaayong negosyator. Kini si Trump ngilngig ni nga negosyator, di magpaalkansi unya na agyod sa kanunay mahigala sa advantage kanunay iniga sod sa negotiation. Si BBM pag adto mahigala sa Amerika dito sa White House, unsa man kang Trump mahigala Consuelo di Bubo. Gikan sa 20% iyang gipahangyo si BBM og 19%. So may na lang, no? Pero ang US 0% lang ila. Kita imposahan ta may gilag 20% nga tariff. Pero naman na lang gipahangyo og 19%, nagkahangyo og 1%. Og human gipahangyo og 1%, ningon si Trump nga si Bongbong Marcos tough negotiator. Aon sa ning kalakiha ha? Ato ning tagaagpagtagad mahigala kina tong ngilngig nga negotiator nga si BBM. Ang iya mismong ate mahigala Amy Marcos niingon bida ka ng 1% murag ginansa bay tawag anak. Atong pagtagad rumutaga sa atong pamanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ano man nga ni intra sa negotiating table si BBM mura man mahigalagwa siya sa position of strength. Ngano man, Kaya mas may ginamusod ka sa pag-negotiate na nga nagi kay konsab, no? Pero mura mag-upoy-upoy gyud unsa man ka. Wa ba kay gigunitan si Trump nga higala nga pang-blackmail ni BBM? Ang mga tao magduda lang yun. Labi na mahigala nga makakuyog dito sa Amerika ang First Lady mahigala nga si Lisa Marcos. Inuuguban pang mga sultanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.
the point.